Gipahigda o gipanglaray sa taas nga lamesa kining mga batang lalaki sulod sa Barangay Tiguman Gymnasium, Digo City kagahapon sa buntag. Kay dungan silang gipangtuli sa mga miyembro sa medical mission team gikan sa Davao del Sur Provincial Government nga midalit og libreng serbisyong medikal sa lugar. Ang ubang bata naglinya pa samtang nagpaabot silang termino nga matuli nining higayuna. Duna say gihimong medical consultation ug nanghatag sab og libreng tambal. Minor surgery sama sa cyst, wart ug mole removal. Eye check-up nga dunay libreng reading eyeglasses kun adsuhos. Wound dressing ug COVID-19 vaccination. Midalit sab ang Provincial Veterinary Office ug libreng veterinary services sama sa vaccination ug pagpanghatag og vitamins sa mga hayop. Daghang residente ang nakabenepisyo sa gipahigayon nga Provincial Medical Mission. Makatabang sa mga residenteng nagdaginot ang gidalit nga serbisyong medikal sa provincial government kay dili na nila kinahanglan mo gastos sa kaugalingon nga kwarta hilabi na sa pagpalitog tambal. Gipadayag ni punong Barangay Josephine Kumahig ang iyang pagpasalamat sa administrasyong Kagas sa paghatag katumanan sa iyang hangyo sa pagpahigayon ug medical mission alang sa katawan sa iyang barangay. Hapsay ug malampuson ang gihimong aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.